Aron mulungtad ang panginabuhian sa mga residente sa gitawag nga Coconut Queen of the South nga mao ang Glan Sarangani, gisiguro sa lokal nga kagamhanan nga mapanalipdan ang kalubihan sa lungsod. Ani ang atong RTV presents. Ilado ang Glan Sarangani sa ilang tinaw nga kadagatan. Gani gitawag sab kini nga Boracay of the South. Apan gawas ni ini, kamatikdan sab ang halapad nga kalubihan sa lungsod nga mausay nag-unang panginabuhian sa mga Glanian. Tungod ni ini, nailhan sab ang lungsod nga Coconut Queen of the South. Sumala sa Glan LGU, 80% sa ilang kayutaan gitamnan og lubi. Sa ilang datos, mukabat sa kapin 35,700 ka ektarya ang kalubihan ug mo-produce og 1.5 metric tons per hectare nga lubi matag 3 ka bulan. Kami manggod ang Coconut Queen of the country, municipal level sa tibok Pilipinas. We have more or less 35 to 40,000 hectares of coconut trees. Si Juanito Momo, 47 anyos, kapin 30 ka tuig na nga manakaay og lubi. Muanto siya og saka og kapin 50 ka lubi panagsa aron lang makaeskwela ang iyang 3 ka anak. Kulba yun sir, kay primero ko saka sa una, ang punuan, piso ko piso pang punuan. Eskwela ko, saka, pagkabasbado, Domingo, saka. Nagkamaw yun na sila nga, magagraduate sila kay parang katrabaho sila, tarong dili sila sa musuon tas kuwang. Si Dingding Mirafuentes, 54 anyos, 25 anyos na sab nga manakaay og lubi. Napahumaniya ang iyang anak nga usa na ka agriculturist, pinaagi ni ini nga trabaho. Dito makita kung ako nga na isa na lampos, kaloy sa Ginoo. Aron mulungtad pa ang panginabuhian sa sagad sa katauhan sa Glan, gimando sa LGU nga bawal ang pagputol og punuan sa lubi. Ginatugutan lang kini nga putlon kung tigulang na ang punuan. Apan dunay kondisyon, una kini putlon. Kinahanglan magtanom sila 15 ka buok replacement sa isa ka punuan nga ilang putlon. Ang lubi gitawag nga Tree of Life. Daghang parte niini ang mapahimuslan, gikan sa dahon, punuan ug bunga. Tuod man, dako kining tabang sa kinabuhi sa tao, busa angayan sab kining panalipdan. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Sara Hilomen Velasco. 1 Mindanao.